1K subscriber in 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 1 month. Kaya ka radyo guys, basta dili ka buluhuan, basta pugihan dud ka, kaya dyan nimo. So kung bago pa ka na nag-YouTuber, pangitaan ni na video. So guys, naganggalang sa ako na Tagalogon ko na ako, pero mag-isod mong kong Tagalog. So daghan kong friend na sige pangutana about sa kung saan ako tagkuha ang 1K subscriber, ano grabe ra man kadali. So bisaya naman ako guys, kay daghan masugod ni mabiyasa na makabati. So kini na video para ni sa mga bag-o pa nagsugod. Guys, nasugdan naman ninyo, padadyo na na bitaw, ayaw mo surrender kay naa naman na. So kan isipon na kanito na kana nag-YouTuber mo kape para kuan pawala sa kalaay. Kabay na ko sa panahon ko man, daghan standby. So muna nato ibuhaton para sa ako standby ko, wala ko trabaho ko man. YouTube na lang ko. So kaloy sa Diyos na monetize, blessing yapon para na sa ako. So guys, na ko'y 5 ka step para itudlo sa inyo kung saon pagpaarang sa subscriber o para makuha nimo ang 1K subscriber mo na jud 1K subscriber na requirements ni YouTube para ma-monetize ka. Actually, kuha man na siya guys. Duha man na siya ka requirements. 1K subscriber o 4,000 watch hour. So, 4,000 watch hour guys, ato na istoryahan sa sunod na video na ako. So, focus anita guys sa 1K subscriber. So, nakuha na ako ng 1K subscriber guys. 2 months or 3 months ata to. Kay katong nag-YouTube pa ko to last September 2019. Wala po kay karadyaw to pandamadan guys. Nagsub-to-sub ko. Ang kaso, ang problema sa sub-to-sub guys, mabawasan ka na kay may matawag man na spam. Kay bali wala man gilantaw yung video gisubscribe ra man kalargo. So mali na ako iputudlo sa inyo guys. 5 step. Una na step. Kuan guys, dapat ang Ijo kuan gana sa ilang taon ng logo sa Ijo channel. So dapat kuan mo na channel dyan, gana sa Ijo logo, tas dyan banner na, by banner na gana-gana. Ayun lang sundugan na nga guys, kay last 2019 pa na guys, magabot gaya ko 1 year sa YouTube guys. Utrohon na ako no, promise, utrohon na ako nang ako kuan ako YouTube kuan logo, YouTube channel na logo, tapos ka nang iya banner ga tawag na guys, kanang sa taas. Utro na ako na guys. First na ako na pag YouTube, wala na ako puli-pulihi muna ko yun siya. Dapat ang Ijo name o kanang channel name ba, dapat kuan kanang searchable ba, kanang dili lisod, dili crash kanang kuan kanang lisod na para sa ako, Joyla TV. So pag search nila ng Joyla TV, amro gid mo lugwa Joyla TV. Dali ra dali ra ba i-search guys na kuan. Tapos dili lang kanang YouTube channel nimo na daghan kuan. Ano pa? Daghan kapareha. So dapat lain na ino sa nimo. Tapos kanang dali ra sad nila i-search, dili press zone. Kuan ka magnayan ka sa imo YouTube channel. Excuse me sa maigo ini na channel no. Kanang mga talaman ngayon niya, tapos pagbutangan pa niya ng unor kanto na Inchik Kwakang Suka TV. So muna gabi kalisod guys. So kapag search daon kung magkuan kung naay mo lang i-search anay daon umaton i-search anay na ako channel mo channel Inchik Kwakang Suka. So gabi ka taas. So need ng kuan, need gud nimo ang mubo ra na YouTube channel name kanang kuan ra di sad dan lisod dan taas ka ra daw. So para sa ako guys, 5 7. So dali ra gyud sa i-search. So daghan man ang mga kuan guys, makaisip ko diyan ang channel name, daghan na. Ang mga bago-upan na sa mga bago-upan ni suyod kuman sa ako. Naligyan na ligaw ra diyan na mga kuan mangita ay basta nila pa mo ka-subscribe sa ako channel na subscribe kan, tapos like bell button tuod kay para updated ka sa sunod na ako ng mga video. Dagdag mga video kay mo sa mga Tagalog dia, pasensya na kung di mo kasabot.
Sa mga Bisaya na ako ng mga amigo diya, mangitaan mga Bisaya, mabuhay ka man. Padazo na lang ijo YouTube channel. Ayaw mo surrender, please, ayaw mo surrender. Imo na nimo na kalingawan na nimo. Wala ka maguna na ay nag-YouTube ko kay para sildo kwarta-kwarta. O ya jaw na doon kwarta-kwarta. Kaya ako uya na og ng kwarta. Jam. Kita. Una, duha, sa ikatulo. So sa ikatulo guys, ana ko maitambag kanang mga video nimo na himuon. Bag-o pa ka ayasag vlog sa imo self. Sabay lang sa panahon ba. Kako ron sa mga trending na mga video. So sabay para sa ako research ko. So na may katong sikat na ako na isa ka video ba. Katong Blue Turtle. So nag-trend siya bisang mga 40k watch ra. Views ra. Okay na to siya. Kay dili mo gud na to ibaw-an tanan ng panahon kung kanang na kay video na musikat. Di na ito ibawan. So, upload ra ng upload. So, katuyo na step. Upload ra ng upload. Tapos, dapat sa quality sa mga video. Yung sundog sa ako, guys, na sa mga video na ako dito. Mga scramble egg. Chapchoy ba? Sagol-sagol. Pero, magod ako kuhan, guys. Kaya ito na time. Katrabaho pa man kung maglisod man kutog vlog. So, ni kaupat, guys. I-promote sa niman imo YouTube channel via kung na kay Facebook, na kay Instagram, Twitter. Kana sida guys, dako sud na tabang kanang mag-post ka ng video sa mag-upload ka ng video sa imo kuan sa imo YouTube channel. So na-upload na. Tapos i-share na nimo guys. Share na nimo kana kay Facebook. So manawag ka dito sa imo mga klaya, sa Facebook lang imo dito i-post na please pa-subscribe, tapos review sa ako video. Daghan mga relatives nimo makatabang din na. Mga kilaya, mga friend, pa-subscribe. Akong ba para sa ako, maluoy, subscribe. Ang lato last guys is kuan. Kanang sa about sa ako rin ang gibuhat guys ga intro ko group chat siguro mga 7-8 siya puyo si basta daghan to group chat og indran guys. Ang technique na ako na guys, if na ako yung free time kanang wala ko gibuhat bitaw, gasuyod ko sa kada GC, so magpost ko dito VLAs. So ang meaning ng VLAs guys is view, like, and subscribe. Tapos dapat ikaw sad bali ako, tapos ikaw mag-VLAs ka duha. So ano yung video ako pangitaon, tapos iala ko sa video pangitaon sa nimo, depende ra magud na sa sabot. Bali trade ka muna guys, kay bali mo lang ko 3 minutes. So 3 minutes pangitaon ako yung video, tapos after na ako ikaw na sa mangita sa ako video ng 3 minutes. After 3 minutes, like, tapos subscribe, screenshot kung gusto niyo ng kanang, kung duda ka, kung di niyo makarado kilaya, pwede screenshot. Muna ang technique na mo sa una guys. Grabe ka hassle guys. So kung kugihan jud ka kinawa ko na, kung kugihan ka dali ra 1 week makuha na nimo 1k subscriber in 1 week, dali ra na. So 1 day makuha kag 200 subscriber. So di man nimo kaadlaw kung magkuha kag 1 day subscribe sa 1 day 200 subscriber. 1 week 5 ra kaadlaw yan na kuha na nimo na. Pero bitaw gabi ka lisod sa 200. Bisag makalawon ko na 100 a day, pwede na. Kung kugihan ka. Kung kugihan ka guys, no? Di para sa ako. Maksauna, kuha ko isa sa kadlaw. Napuyo. Sahay, 20. Sahay, dili ko mukuan. Duwar ko email. Sahay, na mag time guys na layon ka. So, kaya na ako nipatasan guys kay saba, dapat mubo ra ni na video. Tana daghan ni na kuan natabangan ni na video. Isunod na ako ang watch hour na 4K watch hour. Tana daghan ni natabangan na video. Sa mga nagsubaybay di sa ako pang mga pag-upa, tana na nakatabang ni. Di na ako patason kay
Hindi na ako patason guys mga kato. Salamat sa pagsubaybay. See you on my next video. Babush!